Hulyo 2, C. Tuig 2025, Sabado. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ag walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angayng malipay ang tinun-an kon mahisama siya sa iyang magtutudlo, o ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kon ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kahakangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo. Walay tinagoan nga dili, mahibaw-an og walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo, diha sa ngitngit kinahanglan isulti ninyo, diha sa hayag, og kadtong kamoray nakabati kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga ato. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Hinono kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas og sa kalag didto sa impyerno. Sa usa kadako, makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kon walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giiha. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kamo kaayog bili kay sa mga sayaw. Ang moangkon atubangan sa mga tawo nga siya ako ang konon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab ang konon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ekaw o Kristo.